Grabe ang alam mo tag panahon bisag naguwan. Magtakas ko og sawsawan. Wa na may kuan lagi may la plastic. Grabe jud ko kahuman. Ane mao ni? Kapoy mo na yung trabaho ah. Kapoy. Ha? Kagagawa. Kapoy na ka pagkagawa. Kapoy mo na yung trabaho ah. Nga ba di snack? Ano man ang amo mo mo ko snack ka? Snack ka po ko bisag ka sa kapandisal. Ah, Ano na, tang di na. Basura. Tabang ka na repak. Gama ko tanga to ba dari ka. Imo ra galing kuranan, di ko na ning habag. Ay, Ginoo ko. Mura ko naputan. Kaligo pa ako. Wa pa'y mga 2 ka oras sa kapag human nagligo. Klaro to ana. Ay mo utapon. Tuan init na to. Puno na matalis bungang araw, wag ang likod, puno na pas bungang araw. Humarag samir. Bungang araw gihapon. Ang mahiwagang sawsawan ni Limul sumabong. Ay nagtilaw nimo makainlab. Madyon ta og daghan tay halin sa manok ron. Ambong. Bawi-bawi tapos kay gabi eh. Wara ka abot og 30. My love, nabang sa kurari. Ganahan ko na itong naitigtakos. Diya ako rin tigbangan. My love, ikaw tigtakos, ako tigbangan para madali. Karong magdahigda ako in human. Tabangis ako dong, hudong, tabangis ako. Sananan. Kaya sarapan, ang butang. Kahit turo na pa doon sa. Wa pa doon sidlanan, nga pwede mo tadanin sa itaghuwat. Tungkong galit lamisa. Tanawag aho na, di magtapong. Mubo, taas ug mubo. Naman po ibang customer nga at pangazoon pang hausawan. Tagtulo ka buok, tagduha. Grabe na po ng ila. Mura naman ilang himuog pang konsumo sa ilang bahay. Tag sa riyatag may lab. Aso na tag Basta na. aso na tag duha-duha. Lima, na. Ha? Basta. Pastar. Pastar tama. Bi, sarap dyan. Basta na na eh. Sila na ron. Pana. Pana. Pansit. Di na. Hindi na ko lang pansit. Kumbate sa medari. Gabi, kumbate na pa. Di nakabuntag, kumbate. Di kagabi, kumbate. Wala mo tani pahuway-pahuway. Dili sa gawa. Sa? Sa, sa, sa? Ang sa taka. Sige, kumbate. Buntag, kumbate. Gabi, kumbate. Sige mo, kumbate, tuhog. Hindi mo sasawan. Tuhog sa buntag, tuhog sa gabi eh. So, slim will. Magatid ka lang, Will. Muli magatid ka. Tuhog buntag, tuhog gabi eh. Tuhog udto. Tuhog hapon. Wa na, dus pa distiri. Dapat ka, my love? Ano? Ikaw naman maghikot ana, lumabot ana. Lima-lima na lumbay. Halin mo ng pagalima ha. Usa, duha, tulo, lupat, lima lagi. Nganong ba kag mga tao ganahan man dani sa imong sasawan? Nga pangadtuon, tagduha man ka. Wan, Kamay naman. basin ilang himuog pangonsumo sa ilang pamudyo, ilang sawsaw sa ilang piritong isda. Siyempre, uban lang yan. Maghimo lagi ang tatapuan at sara. Nain palit. Isang buo. Nga manok. Pintaha ron. Kay adlawan pa. Nanay na malit. Gahapon, mingawat tuto gahapon. Salamat gihapon sa Ginoo kay nahalin nagmanok. Bisag giabtan nag alas 10 sa gabi eh. Mansay kay di man abtan og alas 10. Taman ra alas 9. Lamin tag dali mahurot ron. Wala sa takalaglaag, my love. O may kauban. Pero nga to kung Philippine Heart Center, baon sa ka ni. Kinsa kay mabilin dari. Lisod pud makakitag tawo nga makasaligan. Di ara madig kamera. Pero to kung tan-aw. My love. Kung nga to kung Philippine Heart Center, kinsa may mabilin dani. Adura kita. Ako ra lamang usa. My love. Adura kita. Di ba ako ra lamang usa mag-MRT ko. Oo, kita. Ari ko siyo. Unsa kay? Siyo Boulevard. Ato ba mi kamol? Hadlok. Manong hadlok man ka og maligsan ko nga. Dugay man ko sa Manila in taon. Wa pa ka. Ha? Wa pa lang ka. Tiaw. Kabuto, ka basa? Kaag. Kaag. Murag kita na ba? Ha? Murag. Meron taon. Hey, kaminos. Si ikaw, masakay kay Martig, sa nila si Bilin. Masakay pa dog elevator, sa nila si Bilin, kay Abi Bay. Ngarong kaya magagmawa ako sa Manila. Wa pa gaan mo. Uman jud kay salig, uman jud kay salig nga. Mas suwit pa ko nimo. Tanis Manila. Ikaw may di suwito kay sige ra kag puto sa litsunan ako, sige na kog suroy-suroy. Ikaw may mawa hinuon. Yawa pa kang suwito. Kamo ka matog kuan. Yapo, di. Yawa katuod. Wa. Yapo. Ah. Ka. Ya. Kamao, Marawan City, Kamao, Robinson, Green Hills, Ortigas, di Kamao. Ako pa imong kunhon nga mawa. Nga. Ato gali ko bisag asang Paris Point. Sa una og maglingaw-lingaw may katunga po ko sakit, healthy pa ko. At tumis Paris Point mag kuan buntagay, grabe ka mang inom lagi rito. Mga tagduha ka tower nga ladies drink para hubog ko sa una, pero karon di na. Kay kato ang gibuhat sa una nga pagkaparahubog laagan uwa tuma undang basin og ang anak ron dusi ka buok na basig karon ko nakaangkan. Kaya daghang may mga laki kauban, pero kung kauban mga laki mga taga Bohol rawan yun naman pod, di pa na sila ingag mangunay. Lahi lahi ra karon kay karon mangunay na. Sa una di lingaw-lingaw dito nga sa una. Mao to pag nasakit na ko epilepsy, yung doktor nga bawal na ka rin mag-inom-inom, di na ka pwede. Dato ko na depressed kay nga na ala wa na ko'y lingaw. Abi mo gud na sa una nga aglingaw jud ka na arang ingana magdispress ko. Katong panahon wa pa ko'y Ginoo. Karon. Ha? Karon alay. Na. Sa una wa pala ko'y Ginoo. Di ko magampo ingana. Kasi gara ko guling hayaw. Unja, di man nila na mao. Sa una og na ko'y problema. Buwagan ko uyab adto na kuskuan, panis point. Kabag-kabag na pod. Anda di mo din na mao. Ipahinaklod kus Ginoo di ay. Kay grabe ko kabugay sa una. Para inom nga na. Sa una kalamian mo ko ang pamati ug kamay mahubog ko. Para mo taglami sa pamati. Mag-English English na. Istorya. Nga. Mabirahan na. Ha? Mabirahan dayon. Wa mong gulubirahan. Bako. Kasi purami, bago na nang abot sa Manila, ako yung nakakuan na na. Nakaangin nga. Uy nang putos purami sa una kaya hangi pa. Tilaw og ka nang may beer. Sa karugasan kay nanganad naman pud. Ngayon na pud siya. Si Herlin. Kami tulo uban na sa una. Aw mao to'y pamaagi ra pud nga paundang ko sa ang pagkaparahubog. Nga nadisgrasya ko hanggang una bagok. Pero salamat sa Ginoo kay wa jud ko gipatay. Tagaan pa jud ko kinabuhi. Pero na eh. Unsa mao to, nagbago na ang lahat. Pero naagi pa pa kog depresyon. Kay sige ra mo kog putas bahay. Di naman makalakaw-lakaw kay niya magdoktor na sa lakaw-lakaw kay nga sa matumba ka. Madelikado imong kinabuhi. Maot no nagligas kog dawat. No, Ginoo ko ano nga naman kinabuhi, sige na kog mahay-mahay. Pero sakto ra to. Kay gikuan ako sa Ginoo, gibadlong. Tungod sa akong kaparahubog nga na Tao di ko magampo. Gilatos ko sa Ginoo. Mao kung nagdisgrasya na ko, nabago kag ang ulo, nakasakit og epilepsy. Sa pagkasakit ng epilepsy, di pa na madawat. Ana nga, di ko na yung sakita. Kaya gusto healthy ko, gusto pa ko maglingaw-lingaw ay nga na. Karon na ko nakarealize nga ang paglingaw-lingaw di ay way angay na. Wala na si Japan samantala. Ang tinuod nga naa kay kaligayahan at dudod sa Ginoo ang imong pagampo. Mao dyan na yung tinuod nga na kaligayahan sa imong kasing-kasing. Ako rang mag-inom-inom ka kay may problema, wala na mao. Dapat tanda di ka mag-inom-inom. Imo ra lang iampo sa Ginoo. Mo'y ang nakuan ron. Kaya tinuod lagi ako Ginoo sa una, tinuod ko kay Ginoo sa una. Laro na kayo Ginoo. Ha? Wa pa ko Ginoo. Wa ta ko kara survive sa ang kuan, pera. Wala gina. Di lagi maghubog-hubog. Ang tambag sa mga kabatan-unan, adyo mo hubog-hubog. Adyo nandiyo huwata nga latuson mo sa Ginoo. Kaya kanang Ginoo ato ng amahan. Awa ng atang amahan ug natay sa latuson ta. Ya Ginoo, mas nababaron dito atang amahan. Siya diri mo latos na to ug natay sa nga grabe na nga na nagpasawayan tas kalibutan. Wala pa nagampo. Na. Dahil man ko kabataan nga nanon nga sig luling hayaw. Ikaw, aw pagka inom-inom pagka. Adaw duduwata nga Ginoo na mo badlong nimo. Mardo kaya nag buot-buot ako dani, imbis nag repak-ramik sa sawa na abot naman tas mga sakit. Kaya man nakabukat ang ano karon. Kaya love. Oh. Bila ka buok? Ha? Sige ka po, sige mo sa nina. Para baka mag-ilas og lain si nina. Ah, di ba? Eh, gano'n po ah. Sige ko panghimantay. Hala. Nalito ko sa ang buho kadaghanay nanubo, dito ko maupaw. Epektibo na itong kuan, baligya sa kanang Watson. Kalimutuhan na itong uwila. Nang ibag na paslim mo lubang gas, hindi na yung palit. Ano ba rin gamay man yung gipili? Eh, dah. Tinggal mo gana. Uban kayo. Klaro na. Dah, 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 dah. Na, ilaw. Kali may klaro ng ilaw kay. Nag-abridani ko ani, yelo ni, diba sama Dah, ka? dah, dah. Kali ra kay kuan to mo. Eh. Usara ka, wapay panihapon. Buslot pa. Sa gani. Usara panitan, kagabi iron, nung di na patakakuan, kahilisan. Kaya ni Kagitigit na pod. Doon na lang may nasalin. Duhag ta nga. dito na eh. Ayun na tanang atang sidaan, inog muna. Daras baga, tungtong. Mahalin palagi na may lapkay nga pananglabay. Inog muna na, inog muna na isda. Lapo-lapo. Isang apo, Boxing. isang buo.